Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw nga pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Agosto 15 giuluhan og pagbuhat og maayo sa adlawng igpapahulay. Ang atong teksto makita sa Mateo 12:12. Busa uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. Kapag laom sumala sa ikaupat nga sugo ang adlawng igpapahulay, gipahinungod alang sa pagpahulay og sa reliyosong pagsimba. Ang tanang kalibutanong trabaho pagaundangon, apan ang mga buhat sa kaluoy ug panggigiloyon na iuyon sa katuyuan sa Ginoo. Dili kini angay pagalimitahan sa panahon o dapit. Ang paghupay sa gisakit, ang paghatag og kalipay sa nasubo, usa ka buluhaton sa gugma nga naghatag og pasidungog ngadto sa balaan nga adlaw sa Dios. Ang mga panginahanglan sa kinabuhi angay nga pag-aatimanon. Ang mga masakiton angay pagatambalan. Ang mga panginahanglan angay nga ihatag. Siya nga nagapasagad sa paghupay sa kasakit panahon sa adlaw igpapahulay magaatubang nga sad-an. Ang balaan nga adlaw sa pagpahulay gibuhat alang sa tawo ug ang mga buluhaton sa kaluoy hingpit nga naiuyon uban niini nga katuyuan. Dili maoy handom sa Dios nga ang iyang mga linalang magaantos bisan sulod sa usa ka oras nga mahimo nga makabaton og kahumpayan panahon sa adlaw igpapahulay o sa bisan unsa nga adlaw. Ang adlaw igpapahulay walay gituyo nga mahimong panahon sa walay pulos nga pagpuyo. Ang balaod nagadili sa kalibutan nga pagtrabaho panahon sa adlaw nga pagpahulay sa Ginoo. Ang paghago nga naghatag og ginansya sa panginabuhi angay nga pagaundangon. Walay trabaho, buluhaton alang sa kalibutanong kalipay o ginansya ang nahiuyon sa balaod ni anang adlaw. Apan sama nga ang Dios miundang sa iyang gibuhat nga paglalang ug mipahulay panahon sa adlawng igpapahulay ug nagabalaan niini, mauusab nga ang tawo angay nga mobiya sa iyang adlaw-adlaw nga buluhaton ug ipahinungod kanang balaan nga mga oras diha sa pahulay nga maghatag og kapiskay sa panglawas, diha sa pagsimba ug sa balaan nga mga buluhaton. Ang buluhaton ni Kristo diha sa pag-ayo sa mga masakiton usa ka hingpit nga pag-uyon sa balaod. Kini naghatag og pasidungog sa adlawng igpapahulay. Kapag laom, ang pagbuhat aron sa paghatag og kahumpayan sa nagaantos gipahibalo sa atong manluluwas ingon nga usa ka buhat sa kaluoy ug wala kini nagalapas sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Ang mga panginahanglan sa nagaantos nga katawhan dili gayud angay nga pasagdan. Ang manluluwas pinaagi sa iyang sumbanan, nagpakita kanato nga insakto ang paghupay sa pag-antos panahon sa adlawng igpapahulay. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa adlawng igpapahulay. Imong gihatag kanamo aron kami makapahulay sa among nga gimbuhaton ug among tutukan ang mga reliyosong mga gimbuhaton nga imong buot tamo nga buhaton alang sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.